magpaulan sa Tiaguelo mga ison, kanang ice na tibuok mga ison, nga 50 kilos ang ibukaton mga ison, nga iyan ang ibusdak sa atong mga panimalay o sa atong mga kaptangan mga ison. Muna nga, doon na gid ang pagbalik sa Ginoo mga ison. Kinahanglan mga ison, kinahanglan mga ison nga makigrelasyon na ta sa Ginoo kay moabot ang panahon mga ison nga gutomon ta mga ison ug uhawon ta, dili gutomon sa pisikal nga pagkaon o uhawon sa tubig, kundi uhawon o gutomon ta sa iyang pulong mga ison, uhawon ta sa iyang pulong o gutomon ta sa iyang pulong o uhawon ta sa iyang balaang espiritu mga ison pagabot sa panahon. Pero kanang panahon na mga ison, dili na nato makaplagan ang Ginoo mga ison kay sirado na ang iyang kaluwasan, sirado na ang grasya mga ison. Pero karon pa lang mga ison, abli pa ang kaluwasan sa Ginoo, abli pa ang iyang ganghaan, anda pa siya pagpaminaw nato o pagpasaylo kung unsa man ta kasala mga ison. Maunay pinaka-importante sa atong kinabuhi nga kinahanglan nga ingon siya sa Isaiah 55 verse 6, dangop sa Ginoo samtang may panahon pa, sampitan ninyo siya samtang maduol pa siya. Duol pa ang Ginoo mga ison, abli pa ang iyang kaluwasan, andam pa siya pagpasaylo kanato bisan man unsa pa ta ka makasasala mga ison. Maunay importante nga doon na tayo pakigrelasyon sa Ginoo, doon na tayo covenant kay dili ka makasulod sa iyang gingharian kung dili ka mo dawat kang Jesus Christ o dili ka mo biya sa sala mga igsoon. Maunay pinaka-importante nga ato yung talikdan o ato yung talikdan ang sala mga igsoon. Mauni mga igsoon nga niyami dinhi sa merkado sa Puerto karon mga tagna mga igsoon, bisan sayo pa sa kabuntagon mga ison, kay amo ning gipaambit sa inyo mga ison kay sugo ni sa Ginoo. Importante kaayo mga ison nga maghinulsol na kita mga ison, repentance ang gusto sa Ginoo mga ison. Busa kahadlukan nato ang buhi nga Dios kay siya ang mosilot ug siya sad ang muhukom mga ison. Kay duha ra gid atong kaingnan mga ison, langit ug imperno. Abi ninyo mga ison ang imperno mga ison, unsay naari to dagko gid kay nga ulod mga igsoon nga mosulod sa tanan part sa atong lawas, sa atong baba, sa atong mata, sa atong ilong, sa atong dalunggan. Sakit kaayo mga igsoon ug dili lang kay init lang ang atong matagamtaman nga bisan isa ka tulok na tubig wala tay mabati mga igsoon kay grabe gid ka init kaayo. Mao na nga ato yung hadlukan ang buhi nga Dios kay siya gid ang maghukom kanato mga igsoon. Makita niya tanan natong binuhat. Ning krisis nato sa atong gasolina mga igsoon, tibuok kalibutan ni mga igsoon. Ang uban nga mga nasod wala nagig gasolina mga igsoon, nagpanik na sila. Munang doon nagig kaayo, mao na ni sign mga igsoon nga doon nagid ang pagbalik sa Ginoo. Kining kalibutan nga atong gipuy-an nga atong nakita karon mga igsoon, iyan na ning pagasunogon mga igsoon, pinaagi sa kalayo. Kay gipropesiya na ni mga igsoon diha sa Bible mga igsoon. Walay nasulat sa Bible nga dili matuman. Matuman gyud tanan mga igsoon. Busa ato yung hinulsolan og ato maghinulsol gyud ta og magrepent kay doon na gid ang panahon ang pagbalik sa Ginoo. Dili man ang atong dagway o atong itsura maoy iyang tan-awon mga igsoon. Kini man ang atong kasing-kasing mga igsoon. Kung doon na tayo kasing-kasing nga mapaugsanon, mahinulsulon o mahadlokon sa Dios, unahan ta mga igsoon kung naata ng tulo ka butang magipangayo sa Ginoo. Mulay pinaka-importante mga igsoon na kasing-kasing yun nga mapainugsanon, maunay gipangayo sa Ginoo kay dili siya gustuhan ng mapahitason ta tungod mapagarbuhon ta mga igsoon. Kay mao na gusto sa Ginoo nga mapaubsanon ta kay dili niya dawaton, dili pa makasulod sa langit kung mapagarbuhon ta. Gusto niya nga magpaubos ta mga igsoon ug ato yung biyaan ang sala. Moabot ang panahon mga igsoon nga gutomon ta sa
spiritual ang pulong sa Ginoo, gutomon ta sa iyang pulong o buhaon ta sa tubig mga igsoon nga mao ang balaang espiritu, dili sa physical nga tubig mga igsoon kundi sa spiritual sa iyang pulong mga igsoon. Moabot ang panahon mga igsoon na mahinumduman rami ninyo mga igsoon. Mahinumduman ra ninyo ang nagwali sa pulong sa Ginoo pag-abot sa panahon, pero wala nami mga igsoon. Dili namin ninyo makita mga igsoon, dili namin ninyo makaplagan. Kay mauna ning panahon na sa 7 years nga tribulation mga igsoon, human sa rapture, mag-rapture na ang Ginoo, hapit na ang pagbalik sa Ginoo. Katong nangalagad sa Ginoo nga nagmatinud-anon kaniya, iyan ang kuhaon mga igsoon. Katong nangalagad sa Ginoo nga kanunay na maghinulsol ug nibiya na gid sa sala mga igsoon, ug iyan ang gipatikan sa iyang balaang espiritu, timaan nga iyahan na katong nakikrelasyon niya mga igsoon nga nangalagad nga matinud-anon, iyan atong kuhaon. Ug kami mga igsoon, dili na ninyo makaplagan mga igsoon. Wala na kay ang buhi nga Dios mga igsoon. Nagtan-aw siya sa kalibutan o nagtan-aw siya sa atong mga binuhatan mga igsoon. Aning kalibutan na